May hapon. Maayong hapon. May hapon. God bless. God bless. God bless. Maayong hapon. Ang atong ebanghelyo karong adlaw naghisgot kabahin sa nabanhaw nga Ginoo nga nagpakita sa iyang mga apostoles. Ug aron i-prove nga siya nabanhaw na ug dili siya multo, nangayo siyang pagkaon ug nikaon gyud siya kuyog nila. Kay gusto din niyang ipabati nga bisan nabanhaw nako, I am still one with you. Mauto nga nalipay kaayo ang mga apostoles na dasig sila balik. Kabantay ba mo mga igsoon? Ang atong Ginoo kusog kay magkaon-kaon sa mga balay. Dayon kay hinumdum mo, itukod niya ang santos nga misa diha baya sa pagpangaon during the Last Supper. So, diha nato ma-realize nga kana di ay mga unta kuyog sa atong pamilya o mga higala, naa di ay nay grasya, naa nay wisdom. Malig-on di ay atong relasyon ana because of presence sa usag-usa. Mo nang I would like to encourage everyone nga let us eat together as family, as friends, or bisag kinsa. Kay tungod sa atong presence ug panagtabi, sharing, malig-on atong relasyon, mauli ang mga relasyon. So dili ta maghisigig-hisgot og kolesterol, sugar, uric, kundi look at the deeper meaning of eating together with family and friends. Naanay grasya. Sige daw kamo mga igsoon, naba mo'y ika-share diha nga na-strengthen ang relationship because of eating together? God bless!